Hello guys, madong adlaw ninyong tanan. Gikan daming leksyan sa merkado sa Hagna. Kaya dapat may gikuha ang kwarta na dining hatag para pa-check up ni Mariano. Ug maapuhon kay grabing hubagang tiil. Di dapat kaliksi katupang ni hatag ni Liksi. Dengan si Ras Aliana, nagsamok magmakdo di apang ipalitan. Mao na ijahang ipapalit. Burger o Cuma nih, chicken of rice, spaghetti na, spaghetti. Dan ako kuno na kita may panago na operation lo dari. Oh, gravy. Ada mo tissue madam oh. Aman. So guys, mau na, kare dapat yung ipapalit dato pag Miss Dikyo. Papalit dyan o color pencil para dyan module. Pakita be. Now, coloring book na si Dora. Yapa, si Sophia the First. Storytelling ko na niya. O, sinilas ni Mariano. Ang nakabugtuan itong naglugi. Nagipalitan. Thank you. Selamat ya, Be. Salamat. Saan sa una? Dapat, para sa mga sawad. Daro na. Sus. Ta, dyan punit, ay kapalit. Marshmallow. O, pang kimiko na niya. Niya. Diyan na ning makaon, ni Liksi. Ang kapalit. Sabon sa plato. Mara to, guys. Jasad ana mo sinigang nga bangus tuginluan panglulabi. Salamat sa naghatag sa nagpada para ni Mariano para pang check up. Salamat nimo ma'am. God bless. Selamat, Ma'am. Lami be? Liit na. Daday bulang hoy guys, Dinang agbagong luto kay magkilaw man miin dyan nigabot nila sa mayor kay mo arhi mo kuno sila. Kinilaw di ay da. Andama na mo yor. Hey Abrahe. Welcome back sa mo ang bag-o nga channel guys. Karon ding adlaw guys. Magpa-check up ko ni Mariano kay grabing hubag tiil. Gilantan gabi sa kahubag da guys da tung tanawon. Anong sa Mariano? Tanawon guys na. Das Mariano guys mapapagpakita kay hubag tiil. Na Agisa guys. Motor. Ato bang kuno Mariano? Agpikas. Tani na pod guys na isa ka tiil kare mo grabe. Grabe. Among magparesita mig unsay maadjong tambal imnon kay agiinom ni jami pinamik mo kamog sisilin wa man maadjo. So guys, nakauli na may gikan, nagpa-check up ni Mariano guys. Nja mao dai ni jang tambaw nga giresita. Si Palixin for 7 days buntag uto hapon og dapat ointment mao ba ni ointment pink oink Siya rog di ba losaw na. that is mayor dare guys ug si Jerome gabi laag Kuan og betadine panghunad kuno ni ihunad daan ay sa ibutang ring oink oink ointment oink. imo ko kahilwis. Vitamin. Mahal din si Flexi no. Mahal ng antibiotic. Mahal din ang antibiotic. Buok man. Para to siya guys. Atong mabta na tag mga pila ka adlaw og gana ba ning tiing lister sa tambaw. Majon. Guwapo nas Mariano guys kay bagong gupit.
tingin awa. Pa ato pang pagapuhan kay luoy laki ra ba. Hi guys, magandang adlaw. Pantag humnad ko kuan. Ay sa lang kan be. Das mayor guys da papahuway sa kay nadaga. Kubing. Ako matubig ko dai. Kunad ko nas Mariano magkunad. Salamat sa gahatag dito sa mga kuan. Salamat ma'am, salamat. Sa ako pa ka break. Law. Meron din nga nito. Tupul ka. Tingis kalamay. Hello guys, dami sa Ilihan Shrine. Kami ni Jerome og Rosalie. Hi guys. Managkot mi guys. Malagkot nila. Dami kanila. Nagkot kay madunang bawasan niya itong mga sala. Mga salaod. Mga salaod. Balik na po may daris kuan guys. Pero kami nas mayor nag-uban si Lister. Si Mariano wag iuban kay kuan, di kalakaw. Di pud makargas motor. Balik mi dari sa Ilihan Shrine kay nanagkot lagi pud mi. Mo nag-view na kita naman mas katong kinaunahan ng vlog. Sagdira magbalik-balik. Eh balik man pus unog amo ang channel. Di ba Rom? Ni as dagat to.